morning mga chuy. Atong biyahe karon Binyan, Laguna. Ingapit lang ko sa office kadyot kay naghimo ko overtime. Higa ako naka-overtime man ta. Padulong na ko kuan karon Binyan, Laguna. Nara ko ihatod. Dayon hulaton na ako kadyot akong ihatod. Isang oras lang daw then balik na diri sa Makati. Sayang po ning kay kani akong ihatod permi. Tag sa kalibor bay hatag ani. Sayang po, di ba? Kanang isa kalibo tipra nga siya. Hapit lang ako sa office kadyot kay nag-request ko og load pang data ba. Dayon pud sa RFID. Alright mga chuy. Touchdown ta diri sa Binyan, Laguna. Diri demi sa kuan karon sa Brent International School. Alright mga chuy. So tapos na aking drive ngayon. At itong unit ko iiwan ko to dito kasi coding to bukas. Coding magod ni ugma. So akong gamiton karon pa uli Mercedes-Benz. Kay coding magod ni ugma di na ako magamit ni. So ang Mercedes-Benz na dito naka-park. Ako lang ning ibaylo. So tara. Baka na akong gamiton karon. Kani ay coding man akong unit ugma Uibes. So magpalit lang ko. Ako lang yung iba din ako mga gamit. Ilistag sakinan. So kani akong gamiton karon. Yawa na hulog o tinapay. Siya mo start wala di siya mo start siya mo start kung hindi nakabutang ang susi niya dito. Yun start na. So okay na, may gas. RFID ani kung nabayload. Ito akong unit to. Stipot lang ada choy. Balikan ta kaugma. Okay, coding ni kaugma di ka magamit. So guys, tara na. Uli na ta. Kaya yung kumbiyada niyo naradiri oh. Oh, di ba? Let's go. Pastilan lami adalon eh. Butong biyahe. Guys, so padulong na pa uli. So ako nga nabili man akong holder sa paong unit. Napakapugi ng aking unit mga choy. Alright, so padulong na ta uli mga choy. Mercedes-Benz G-Wagon. Padulong na ta pa uli para magpahuway na. Ay, ganda ng Skyway.
padrong na pa uli mga chuy. Mo to ganina nag-ilis kog sakyanan kay akong unit ugma coding man. Every Webis yung coding. Dahil nag-decide na lang kung kanina lang akong gamiton Mercedes-Benz kay sayo pa ko ugma. May nakoy customer ugma, so ang biyahe na ako ugma pa na ako mabuhan akong biyahe, pero dapat daw sayo ko ugma alas 8 naanak ko sa pick up location, pero wala pa i-advise ang ako ang sakay, ako ang customer nga wala pa sila advice kung asa mi paingon. Ayan, so kita kits ugma, mag-vlog yapon ko ugma, mag-upload yapon ko video. So nata ko ron sa Skyway. Kaya hindi ako nagbablog, nagkukuha ng video nung habang nasa biyahe kami kasi maulaw mo gusto kong kuan, akong sakay ba. Di ko gusto makabati og comment nga ana bitaw ga drive, ga video, di ba? So mo nang akong mga upload usahay walay video nga gabiyahe ko kasi siyempre driver ka, dapat focus juga sa dalan, di ba? Maikog mo ko sa ako ang kuan, sa akong mga sakay. Pero kung ako lang isa, ay pwede ka ayo. Di ba mga chuy, nako karon sa Skyway. Padulong na ko uli na para magpahuway kay ugma sayo pa ta. Time check. Okay, alas 5 sa hapon na. Alright, let's go mga chuy. Alright mga choy, touchdown na to dire sa office. Na-park na ako ni dayon na-park ko na. So ito, shout out sa iyo pre. Ito yung katabi ko, driver din, kasing edad ko lang din. Bago yung unit niya, brand new yan. So shout out sa iyo pre, ingat sa mga biyahe mo. Saka lang ako sa taas para mag time out. Time out na po dah, daily time in. Shout out sa kaibigan ko kahapon na kasama ko sa biyahe namin sa Tagaytay kahapon. Shout out sa iyo pre, si paring Peter. Shout out, ingat palagi sa mga biyahe mo. Sana maunboy na naman ulit, di ba? So narinig ko sa mga kasama ko kahapon pre na sunod na destinasyon naman daw nila is Baguio. So malamang dalawa tayo niyan. Baguio tayo pre. Dalhin mo yung yung upuan mo, tsaka yung upuan ko rin dadalhin ko para. So yan lang. Maraming salamat sa daghang salamat sa nag-follow
ug nag-subscribe sa ako ang YouTube. Daghang kayong salamat mga bay, mga chuy. Keep safe.